Ingnang tapad nimo night of fire karon. Ready ba ka sa kalayo? Atong kinayahon no nga dili cellphone atong gamiton mag-notes. Atong kinayahon nga mag-notebook ta og mag-ballpen or pencil. Ako pencil di kay maklaro, no? Tungod kay nindot kayo nga kinaiya nga naagyud tay natay notes nga dili sa cellphone kay nakakaon kog tagam tanawa nga akong iPad na corrupt so wala na koy notes. No, so dili kasaligan technology kanimo importante. Okay, may I have my Andre tonight. Hallelujah. Woo! Atong unang hisgutan is consecrated life. So ang atong kuan karon dili ni mo silbi. Ang atong tema ayo lang na katong isa una lain. Okay? Ang atong tema karong Night of Fire is consecrated life. Kung consecrated life, but pasabot, dedicated to a sacred purpose. But pasabot ka ng consecrate na nasiparar, gihalad na para sa usa ka sagrado nga katuyuan. So mo na ato ang kabuton sa upat ka gabi tungod kay dako kaayo ang atubangon sa bulaton sa Ginoo sa 2019 to 2020 o gipreparar na to matag usa no na nag-lead na ba ka or napabaka sa evangelistic cell o nag-lead na ba ka no basta ang tanan mahimong kaparte ni ining dakong buluhaton tabanganin nato no daingon ang dahil gisulti sa Biblia nga occupy till He comes. So, mo trabaho ta, sa di pa mo balik ang Ginoo kay mabalik siya, wala na'y trabaho. Okay. Anata sa first nato nga kuan, 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians di 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to 18. 2 Corintios 6, 14 nga to 18. Okay. Ang tanan basa, do not be yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? What fellowship can light have with darkness? Pangutana na. What harmony is there between Christ and Belial? What does a believer have in common with the unbeliever? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God. As God said, I will live with them and walk among them, and I will be their God, and they will be my people. Therefore, come out from them and be separate, says the Lord. Touch no unclean thing, and I will receive you. Last verse. I will be a father to you, and you will be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Thank you for your word, God. Salamat kay Ginoo nga makita namo among kaugalingon nga tinuod kani sa among kinabuhi kini nga verse sa 2 Corinthians chapter 6. Thank you, Lord. Bless our heart as we listen, Spirit of the living God. Kanang mabutang ni di lang taphaw kundi lalum nga pagsabot sa among kinasururan nga espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, dunay giskutan dire, do not yoke together. Sa Bisaya pa ni, ayaw pakigyugo. Ayaw pakigyugo sa dili magtotoo. Now, kinsa man di ay ka, magtotoo. Okay. Sa to pa, naata sa side sa magtotoo. Ingon ang Biblia, ayaw pakigyugo sa dili magtotoo. Okay. Dayon gitagaan dayon og explanation nagingon.
Naabagoy common, doon na magoy panagsama sa matarong ug dautan? Answer daw. Magkuyog ba ang matarong ug dautan? Very good. Magkuyog ba ang kahayag ug kangitngit? Salamat. Magkauban ba si Kristo ug si Satanas? Magkauban ba ang magtotoo o dili magtotoo? Magkauban ba ang templo sa Diyos o sa mga Diyos-Diyos? Dili. Munang ingon ang Biblia, ayaw mo pakigyugo. Kung kagyugo, kung nakita ka og baka sa panahon ni Elias, ni Elijah, ang duha ka baka, butangan og yugo. Ana bitaw, kahoy nga itagkos nila para mulakaw sila nga hiusa, dungan. Kung doon na sa dayungan, mahimong gaan kay naayugo. Now, gitagaan ta diri warning sa pulong sa Ginoo tungod kay ang kamatuoran kinahanglan nga mo tiglom sa atong espiritu nga kita templo sa Dios nga buhi. We are the temple of the living God. Believer ba ka? Kristohanon ba ka? Iya ba ka ni Kristo? Naana ba ka sa kahayag? Nan. Giingnan ta nga dili ta makig kumingo kag is there righteousness, wickedness, is there common? Pareha ba sila o values? Ang matarong pareha ba og kanang pamatasan sa dili magtotoo? Sa wala pa ka magtotoo, kinsa man ka, ikumparar karon nga magtotoo na ka. Mauna ang kahimtang sa mga tao nga wala pa makabaton sa personal nga pagtuo kang Ginoong Hesus. Kay kita doon na naman tayo personal nga pagtuo. So wala tay panagsamahan nila. O ikaduha, dili pod pwede nga dunay pakigkauban ang kangit-ngit og kahayag. Kay samtang namalandong ko, bisan pa gani sa creation, sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, doon na separation na hitabo. Amen? No, baka kita nakiyon ang Biblia, in the beginning, darkness puno sa kangit-ngit. Then ang pulong sa Ginoo, migawas ang the word came, maanaa ang kahayag. So diha na ang kangit-ngit. Bangit-ngit man ang kalibutan sa wala pa mabutang kahayag. Ingon ang Ginoo, manang kahayag. Then ingon dahil ang Ginoo, masiparar ang kangit-ngit sa kahayag. Then ingon siya, masiparar ang hanglangit o ang yuta. Masiparar ang yuta o ang dagat. So doon na separation. Bisan pa gani, sa Old Testament, sa diyang gipagawa sa Diyos ang katawhan niya from Egypt. Ang Ehipto, mautoy simbolo sa dili mga magtotoo. Walay pagtuo sa Diyos. Sa diyang gipagawa sa Diyos ang iyang katawhan from Egypt, kay dito man sila naulipon, gitagaan yun sa giwarningan yun sila, nga dili yun sila, pwedeng mo balik sa Egypt o dili pwede nga ang ilang kaliwat masagulan. Kay gisiparar sila sa Diyos. So, kanang tuupod sa bagong tugon nga katawhan, ang Diyos po naghatag po siya warning or command sa matag usa karato. So ang sugo sa Ginoo nato kay wala may pinagsamahan si Kristo ug si Satanas, opposite man gyud. Ang kangit-ngit opposite man gyud sa kahayag. Ang matarong di man gyud pareha sa dili matarong. Ang magtotoo di man gyud pareha sa di magtotoo. Ang Biblia nagingon, come out. Hawa diya, come out, be separate, and touch no unclean thing. So doon ay gikomanda sa Ginoo. Tungod ni ining maong kanang pagkuan sa ato paghatag og bilis sa ato. Gitagaan tag bilis sa Dios karon. Gi-value na sa Ginoo atong life. Tungod kay doon na siya dakong plano sa atong kinabuhi. So giingnan ta
Tungod ni ini, kay niya pamanta sa kalibutan, wala pamanta to sa langit, niya pamanta nakauban pa man nato ang mga katawan sa una nga dinhata, nakauban. So gingnan ta sa Ginoo sa daw, come out. Ang tanan mingog, come out. Gawas diya. Ikaduha, separate. Pagsiparar mo sa tanawon ni nato as we go on. Ang ikatulo, touch no unclean thing. Ayaw gyud pagunit og dili limpyo nga mga butang. Now mangutana siguro ka. Nganong nagdiman man ang Ginoo? Nganong nagdiman? Kung kagdiman, saan ang binisa sa diman? Gimanduan. Kanang gikuan gid bitaw kanang dili pwede. Gadiman yun ba? Para pengog, bayad lang yung ko sa mga utang. Dagan kung bayad sa utang, patay lang ka. Ano ba? No? Pero ingon na bitaw sa, ang God, si God, nagdiman na to. Nagdiman na to do this thing. Buhato ni na to. Nganong makadiman man ang Ginoo na to, ani? Why? O ganing pangutana, matubag. Tungod kay, naluwas na ta. Nganong ganiman ang Diyos na to? Tungod kay naluwas ta. Ikaduha, tungod kay gibayran ta sa Diyos og dakog bili. So kung may gibayran, doon na siya gipaabot nga outcome sa iyang gibuhat para na to. So nag-expect ang Ginoo nga naay butang nga nindot may tabo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang iyang nganong nagdiman siya ani kay gibayrang taniya sa iyang kinabuhi. Nagdiman siya nato because we are His children. Kabalo siya unsay epekto kung diha paghihapon ta. Kabalo siya unsay pabor nga di nato madawat no kung naata dihang dapita. Kabalo pud siya nga kita ang Biblia nagingon nga, we are no longer, dili na kita taga-kalibutan. No? So, mga kuala na ako lang kanang gi-wrap up, no? Nga, dili na taga-kalibutan, kung dili, our citizenship is in heaven. Ato pa, doon na giangat na sa Ginoo ang atong posisyon. No? Ato pa, dili na ta ordinaryong mga tawo. No, giangat ta sa Ginoo, giluwas ta niya, gibayran ta niya siya nga mili nga dugo. Wa niya isipa ang sakripisyo ngayang gibuhat sa cross because of us. So karon nagdemand siya nato, because of that ingon siya, ayaw mo pakigyugo sa dili magtotoo. Kay unsa may pagsama ninyo? Wala. Opposite kaayo, no? Kaya nga itong destiny is heaven. Kabalo ba ka, Megson, balik ko na ako, since creation, doon na nagitawag og separation. So, kanunay yun ang Diyos nag-require sa iyang katawhan nga masiparar. Mahimbulag. Mabulag na ba? Kung sa best friend pa na nimo, bulag na mo ron. No? Bulag na. So, tanaw ni na to. Sa katawang sa Diyos sa Old Testament, sa Leviticus 11:45, sa Old Testament, yung katauhan. Yun siya, 11:45, for I, the Lord, am the one who brought you up from the land of Egypt. Siya ako ang Ginoo nga nagkuha ninyo gikan sa yuta sa Ehipto, that I might be your God. Ako mahimong inyong Diyos, therefore, be holy, because I am holy. Ingon anak ra gyud ang Ginoo. Tungod kay sa una uyamot kayo mo, karon ako namong gipanalanginan, mauna akong demand ninyo karon. Because doon ako'y purpose ninyo. Di na mo basura. Di na mo walay gamit. Karon naana mo'y gamit sa akong kingdom. So dili pwede nga ang atong kinabuhi, dili makansecrate or maseparate. Mga igsoon, kay balo ang Diyos, nga kinsa ganay atong ikauban o mga butang atong ginabuhat nga tagaan atong dakong panahon maparihas gyud ta ana. Kana sige kag basketball mura kag naog basketball.
Kung imong bitang kuyog, wakwakon po ka. Kung imong kuyog pirmi, palahubog, mapalahubog yun ka. Di ba? Kung kinsa imong kauban, may muna tinuod yun na, tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Sa to pa, kung magtotoo ka, pero imong kauban pirmi, to santakan, ayaw ging na nga, at ilgi ko anong matakdan, mga igsoon, you cannot guarantee. Di mo magarantihan. So mahisama di ay ka, sa pisan kung kinsa imong kauban, o unsay butang imong ginabuhat perme, maparihag yung ka diha. Now, gusto sa Diyos nga muliwatan niya. Hallelujah. Gusto sa Diyos nga muliwatan niya og dili sa kalibutan. Kanang nindot kayo ang purpose sa Diyos nato. Nakatilaw na gyud ta unsa ang mga butang sa kalibutan nga kana bitaw makaruwin na to. Makaguba na to ba? Gusto gyud sa Ginoo nga kuhaon ta diha. Do imong edad 18 pa, 16 pa. Nya kami 40, 60 na 70, it doesn't matter. Nindot importante sayo ka nga gikabig o giluwas sa Ginoo. Mas daghan, mas dako pang pabor imong madawat gikan sa Ginoo. Amen? No? So, kanang gusto sa Ginoo nga dili ta mo pattern, dili na ang atong panghuna-una, di na atong pamaagi, pamatasan, pareha sa una. Nga dili pa ta magtotoo. No? Aron og aron mahitabo ni kinahanglan nga musipararta gikan sa kalibutan. Way laing paagi. Kung dili, way laing paagi nga muliwata sa Ginoo, madawat nato ang unsa giandam sa Ginoo nato, kung dili masipararta gikan sa kalibutan. Now sa kasulatan dunay two things kanang gitawag og separation. Duha ka butang gisgutan sa Biblia, separation. Number 1, separate from whatever is contrary to the mind of God. Masipararta sa bisan unsa nga kontra kanang unsa ka dili uyon sa una-una sa Dios. Masipararta but pasabot matangtang ta diha. But pasabot dili na mauna tong huna-huna. Makabato na ta sa huna-huna sa Dios. So number 1 unsa to? Masipararta sa mga butang sa unsa man ang contrary supak sa panguna-una sa Dios. Ikaduha, masipararta ngadto sa Dios mismo sa iyang kaugalingon. Separate unto God Himself. So dili lang di ay ta masiparar sa mga kanang mga huna-una sa kalibutan, kundi masiparar po ta as unto the Lord para sa Ginoo. Now, hallelujah. Now, unsa man nato pagsiparar sa atong kaugalingon? Unsaon nato pagsiparar atong kaugalingon? Kinahanglan atong iseparar atong kaugalingon gikan sa daotang tinguha. Daotang tinguha. Daotang binuhatan. Daotang motibo. Ug daotang pamatasan. Sa ato pa, nindot yun kayo ang gusto sa Ginoo nga maabda nato. Nga transformation ba, kausaban. Kay kung di ni mahitabo nato, di nato ma-experience ang blessing sa Dios. So masipararta, gikan sa daotang tinguha. Kabalo manong daotang tinguha? Wrong motive ba? Oh, abi nimo og insakto ang ko pero asayop di ay ang nagpaluyo. Kabalo biya ta ana, no? Kay makonbiktar man ta. Nga duna day dautan day ang motibo, no? Dahil daotang batasan, daotang binuhatan, unsa pa? Daotang tinguha. Mga desire, daotang mga desire. Gusto sa Ginoo nga matangtang na gikan nato as we grow in the Lord. Makita nato ang kalahian sa life kaniadto ug sa life karon. Okay.
Kadua, masiparar pud ta sa atong kaugalingon sa mga mini nga mga teaching. Makadiscern na tawa. Daghang kayo mga mini nga teaching karon kung maminaw ka sa television. So bantayan nimo ang imong paminawon. Mo na importante kaayo nga kitang magtotoo, nagbasa gyud ta sa Bible personal. Tungod kay daghanang pila na diri ang natukob sa false teachers. No? Pila na ang nakuha gikan nato sa sayop nga mga pagtutudlo. Nganuman nga nawala sila, naminaw sila sa mga pagtulunan nga dili gitawag og sound doctrine. Kapalutang atong teacher, the best teacher na to is the Holy Spirit. Then ang teacher nga dili matawag nimong mini kanang teacher nga naa kabaton sa balaang espiritu. Kay kung wala gani na ang imong paminawon musukwahi sa imong nadawat. No, so pila na diri ang nakuha. Dunay isa na natubang gyud ako. Face to face gyud man siya. Pastor, daghan na kay siya question ba? So wala pa siya makapaminaw og mini nga nga pagtudlo. Wala question, harmony kayo. Pag sige na siya paminaw, kay ngun siya, mas lalom daw ang iyang nakatunan. Ko, di ba? So, mas lalom di ay. Nya, kumusta imong kinabuhi? Ning lalom pod. Kay kung diri lagi sa utok mo buto. Mahambog ka. Maalamon ka. The most important is the heart. Dire. Sa ingon ko, magpili ka karon. Ko pili. Kay lalom man ka dito, pili. Biya dire kay tapawram kay me. Mabawra. So gipabiya na ko siya. Ko ay na pagbalik diri ha. Ikaduha, napagyod. Latest lang ni last year. Perting mang paminaw anang Soriano. Oh, pag-abot nag-question na sa ikapulo kasi Soriano daw din mo ba kag ikapulo. Pero tinang mangutana. Ako siyang gikuan. Unsa man nimo gusto Soriano o Happy Church? Iko dito agay ko. Mayo man kay diri sa utok. Parting question. Asa man ang teacher ana? Tuwa sa laing nasod sa TV ra kam tan-aw. Dili gisuon. You must have a shepherd. Mao ni atong nahimutangan. Doon tayo magbalantay. Doon ay pastor. Doon ay mga leader nga nagatiman. So ingon ko sa iya, dili nako, don't question me. Ayaw sa ipangutanan nako may tungod sa imong nakatunan. Pahawa dire. Balhin na. Ay nagali dire ha. Di na ka mo balik dire. Kay mo ani-ani pa man. Nya magkuan og seed bitaw. Magpadudaw ba kay gusto kay mo tana. Si kuan lagi ngon si Soriano ko. Ano mo si Soriano man atong isyu ani? Si Jesus man atong gialaga, dili man si Soriano. So, separate. Don't be kuan ayaw gyud mapulyot sa mga pagtulunan. Read your Bible. Basa gyud sa Biblia because the Holy Spirit is our best teacher. Katulo, dili ta makiguban atong mga tao nga mopalayo, separate from people nga mopalayo nimo sa imong relasyon sa Dios. Tukang kay mga butanon nangawala kay nakauyab og dili magtotoo. Ang siging kuan laag lang pirmi. No, mo palayo nato gikan sa maing balita, gikan sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus. Mga igsoon, kining pagsiparar nato, wala ni maglimite nato nga dili ta makigauban sa mga wala pa makaila sa Ginoo. Kung dili nato tugutan nga mo pahiuyon ta sa mga gibuhat nila or dawato nato ang sayop nga ginabuhat nila. Kay kung mukuyog ka, but po sabot, miuyon ka. No? So, hatagan na to og kuan atong kaugalingon. Noon, makikauban ta sa mga taong nga angay na itong madala diya sa Ginoo. Pero bantayan na to nga dili ta muuyon sa ilang mga binuhatan, sa ilang mga dautan nga ginabuhat. John chapter 17, verse 15 to 16. John chapter 15 to 17, 15 to 16. Mingon si Ginoong Hesus ang mga tinunan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuha mo ni prayer niya siyang amahan.
Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan. Kung dili bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Amen. So ang prayer ni Jesus sa amahan para siyang matinunan nga kay naa pa man sa kalibutan, iya pa man gibilin nga bantayan gikan sa trabaho sa yawa. O gibaloe nga gibantayan ka sa Ginoo samtang niapa ka sa kalibutan. Amen? Kay niapa ta sa kalibutan pero dili ta taga kalibutan. Kabalo ba ka na? No? Niata sa kalibutan pero dili ta taga kalibutan, taga asa ta? Taga langit. Our citizenship is heaven. Munang gitudluan ta sa Ginoo, dalon ta sa Ginoo sa pagkinabuhi nga langit nun. Gianad ta niya sa kinabuhi nga mopuyog langit. Kay walay mopuyog og langit nga dautan. No, ang ato bitong temporaryo diri ang atong pagpaabot sa ato ang pag-atubang nato sa Ginoo, sa atong last breath nato o pagbalik sa Ginoo is preparing ourselves. Dili pwede nga naluwas ka dayon ang imong kinabuhi wa nagkamurakat pa. Namunik purpose sa Ginoo nga dunay mga pagtudlo aron ang atong una-una o ang atong pamatasan magkuyog ni. No mo resulta ni. So, di nato malikayan ang kalibutan, mga igsoon dautan. Yes, evil is in this world. Samtang ni apata dili nato ikalimod nga atong palibot naagyod ang buhat sa dautan apan dili ta magdula-dula sa dautan. Dili ta mo uyon sa dautan o di ta mo apil sa dautan. Uy, kakuyon-uyon. Yung kuyog ra ba ka? Yung uyon ra ba ka? Dayon ikaduha, kanang mo apil. Mo apil sa pagbuhat sa dautan. Ang Diyos nagdiman na to. Nga dili na ta diha. Kung wala pa kasumhi, no? Kung wala pa, ayaw pagsulay nga, mo katilaw anak, mo katesting anak. Ayaw na, grasya sa Ginoo nimo, naluwas ka, bata pa ka. Na, maingon ko sa imuha, dako pa kayo mga butang nga imong ma-experience diya sa Ginoo. Kinahanglan mo biya ta, gikan sa pagkagalamiton sa yawa, nga to sa pagkagalamiton sa Dios. Humanatong gigamit ta sa yawa, kisa nakagig droga diri patas kamot. Ora na, tulura, upatra, nagkadaghan lagi. Kisa nakagig diri sigarilyo. Ako ra? Kamu wa? Very good kay mo. Oh, kisa nakaagig inom. Ako pod patas pagkus kamot. Sigarilyo. Ako sa una, ang kuter na ko, pagkabuntag, kuter na. Di matulog, dili hubog. Nakaagi na. Napagyo kami mga Kristohan nun, bisag nakaagi na, mudimdim gihapon. Di na lang magsigarilyo, mag-vape na lang. Sosyal. Mangangin pa. No? In taon, tingnan mong tapat, ay na yung paggamit sa yawa. Paggamit ng taon sa Ginoo. Gamay na lang panahon taon. Waka kabalog ugma, maimpas na ta. O niya, nagpagamit yapong kasyawa, gansi kayong Ginoo nga nagluwas ni mo. Hello? Gansi kayo. Yung gansi, ang gibayad ni mo worth the whole world. Di pa ganiigo. Imong usa ka kalag, tibo kalibutan di paigo ibayad. Unya mo ra na imong buhaton sa imong hang naglukat. Hamay-hamay lang nimo pagbuhat og di maayo. Kay wa kakita si leader, wa kakita si pastor. Igsoon ang galuwas nimo nagpaabot nga mutubag ka sa iyaha kay do na siya inindot kayong gustong buhaton sa imong kinabuhi. Hallelujah! Sige, palakpakan nato ang Diyos. Hallelujah! Naunsay ganti sa dihang masipararta. Munang kinahanglan mo basa tag Bible kay daghan kay mga butang diha mutudlo nato.
unsang dapita ta masiparar. Batasan, kinaiya, no? Kang kaayo gyud, daghan gyud ayo. Daghan kay tag-akay katunan. Dili siguro mahuman sa atong lifetime ang pagkatuon sa mga butang nga angay natong bulagan. Unsa day ganti sa separation? Sa dihang mo separar ka, sa dihang mo desisyon ka. Ako nang biyaan tong akong barkada nga grabing makiglaag, kinilaag. Bisan og naitigom galaag, gakuyog ga. Na-influensya ba? Imbis siya mo influensya, siya'y na-influensya. No? So, unsay ganti? When you separate yourself, personal niya, number 1, God will receive you. Ang Diyos mo dawat nimo. Diya sa 2 Corinthians chapter 6 verse 17, I will receive you. Dawaton ka nako. Kung yung gani ang Ginoo, I will receive you. Sama sa gingon sa Ezekiel 20:41. Ezekiel 20:41. Ezekiel 20:41. Ningon ang book of Ezekiel. I will accept you, ako kang dawaton, as fragrant incense. Fragrant and incense. Humot nga insinso. When I bring you out from the nations and gather you from the countries where you have been scattered. And I will be and I will show myself holy among you in the sight of the nations. Kabalo ka, kita'y gabit-bit sa pagkabalaan sa Diyos. Sa ato pa, makaila ang mga tao sa Diyos, pinaagi nato. So, ang gingon ni Ezekiel sa katawan niya, ningon siya, dawaton ko ikaw, ingon nga humot nga insinso, ug dalon ko ikaw, I will bring you out from the nations and gather you from the countries where you have been scattered, ang mga nasod, ang mga Israelites ni, and I will show myself holy among you in the sight of the nations. Ang Israel manggod, kung tanaw ni mo ang Israel, grabe ang promise sa Israel until now. God is fulfilling His promise sa Israel. Makita ni mong Israel, gamay ragid kay kang nasod ang Israel. Napalibutan sa dagko kay nasod, gikontra sa tanang nasod, pero unsa nagpabiling? Why makapildi sa Israel? Kay ang Diyos Israel mao ang Diyos nga atong gialagan. Dili jud ka mapildi. Kung ingon ang Ginoo, I will receive you, buot pasabot, ablihan niya ang pultahan alang kanimo aron makabaton ka og suod nga relasyon uban niya. When siya, I will receive you. But pasabot, kung magsiparar ka, imo nang makita ang makita na nimo ba naka-discernment ba nga kanimo utanga dili na nako ni angay buhaton kay kanimo angay mo ta. Ingon ang Ginoo, duna na kay suod intimate relasyon niya. Iya kang dalon sa usa ka suod kaayo nga relasyon. Makita nimo o mailhan pa nimo dugang kung kinsa ang Dios. Now, ikaduha, kung mingog I will receive you, dunay pag-angat sa imuhang spiritual life. Sa diyang suod na kaay ka sa Ginoo, ang imong pagdayeg mo paingon sa ilalom nga pagsimba. Sa to pa, dunay dakong mabuhat ang Dios sa imong spiritual life sa dihang mo siparar ka. And ako gidesisyonan gyud nako sa akong kaugalingon. Ga-decide gyud ko ako junin gidesisyonan sa akong kaugalingon sa dihang na Christian ko. Tungod kay nakita nako ang akong kinabuhi before Christ. Unsa ang kangitngit o karon unsa nako sa kahayag, and I decided to be in the side of God. Sa dihang na desisyonan nako, dayon kita nako sa pulong sa Ginoo unsay mga butang nga kinahanglan biyaan nako. Bisan pa gani ang pagtan-og television nga moangat sa pag-unod nga mo ana sa unod gibiyaan nako because I want to be in the side of God. Sa bisan gagmay mga butang nga nakita nako nga makapahugaw nako, gibiyaan nako. Ug unsay resulta? Lalong. I will receive you. I will receive you.
dili man kahugaw, muduol ka sa usa ka balaan nga Dios. Dali ra kayo. Mulalom imong relasyon. Because ang imong kinabuhi, imo manggipaom sa kinabuhi sa Dios. Igsoon, maunang ganti sa Dios. Mailhan pa ni mugdugang ang Dios sa imong kinabuhi. Mupilit lagi ka sa Ginoo sa dihang mahitabo ni sa imong kinabuhi. Ikaduha, aside from that, the same verse diha sa 2 Corinthians, siya, I will receive you, then I will be your father, and you will be my sons and daughters. Grabe, no? No, kuan kayo ang kuan sa Ginoo, ang iyahang gustong mahitabo sa tua. Sa verse 18 sa 2 Corinthians chapter 6, I will be your father and you will be my sons and daughters. Siya, kung ang Diyos imo ng amahan, unsa may gilangtaw sa amahan sa iyang anak. Puro kaayuhan. Puro maayong butang. Paabutan na sa dihang pilion nimo ang dapit sa Dios. Ang kunon ka sa Ginoo ba? Wala ka nang hahanapin pa tungod kay nagpasalig ang Ginoo. I will receive you. I will be your father. And you will be my sons and daughters. Number 2. Ang reward, ikaduha unsa toy number 1 nga reward? I will receive you. Number 2, makabaton kag fruitful ministry. Makabaton kag fruitful. Unsa nang fruitful? Mabungahon nga ministeryo. But pasabot, kung nag-leader ka, naay mga taong magsunod sa Ginoo, pinaagi nimo. Mabungahon ang ministeryo, ang buluhaton nga ikaw gamiton sa Ginoo. 2 Timothy chapter 2 verse 21. 2 Timoteo 2:21. 2 Timoteo 2:21. Those who cleanse themselves from the latter, if a man cleanses himself from the latter, he will be an instrument for noble purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Ingon siya, kung ang usa maghinlo sa iyang kaugalingon, gikan niining sa ibabaw, hisgutanan ako, ibabaw nga verse. Maghinlo, gikan niining mga butanga, mahimo siyang galamiton, instrumento sa espesyal nga katuyuan. Kasi ganag special wedding, special party, special birthday, no? Insya kung maghinlo ka, gamiton ka sa espesyal nga katuyuan. Made holy, useful, galamiton sa agalon ug andam pagbuhat sa maayong buhat. Ngano makabuhat man kay gilimpyuhan man. Naglimpyo man siyang kagulingon. Iya manggi kuan yang kagulingon nga dili nako tandugon, dili ko mubuhat ani, no? So ang Dios makagamit nimo kay limpyo ka. Amen. Nagiskot man gud sa ibabaw about gitawag og okay. So kung gusto kang mutubo ang imong ministry, mutubo ang imong network, mudaghan, hello? Makabaton kag 12, musinggit ang gusto. Kinahanglan, bulagan ang dautan. Kinahanglan, buhian ang dautan. Buhian ang dili maayo at ubangan sa Ginoo. Na? Kung gusto kang fruitful ministry, sayon ra kay na tubangan sa Ginoo. Basta maghinlo lang ka. Kay bisag unsa gamiton ka sa Ginoo sa mga imbuhat. Naghisgot si Paul diri mahitungod sa gitawag og batan-ong pangibog, youthful lusts. Kung ang mga batanon, nabay batanon diri manyagit. Sa verse 22 sa 2 Timothy chapter sa 2 Timothy chapter 2 verse 22, nikingon diri, flee from youthful lusts and pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call upon the name of the Lord. Okay.
Flee, unsa may flee? Palayo. Si Joseph, na unsa man to siya, nga naghubo naman si asawa ni Potiphar. Ni unsa man si Joseph, mi flee, midagan. Midagan nga, flee from evil desires. Mga dautang, mga tingwa sa mga batanon. Unsa nang dautang tingwa sa mga batanon? Pantayan ninyo, mga babayi, kung kanang nanguyab ninyo, muhangyo dayog. Pagbaya ko be. Pag mag-agbay, pakisa ko be. Pag mag-kiss, impas ang utang tanan. Akong bana kay 5 biya anak ka babae. Sa buhi pa kong bana, mga dito siya sa mga ba. Doon na gani mamisita. Dili magtapad ha? Mag-atbang. Mag-atbang jud, mag-istorya mag-atbang. Kay kung magtapad, dali ra kaagbay. Yes or no? Kanang youthful desires, maunay nagruwin sa mga batanon. Ug mo na akong prayer nga dili mahilabtan sa yawa ang mga batanon sa church. Kaysa diyang makadungog ko, maglagot kay kung akong sulod. Kung anak ko gibiktima, Lord, ako'y gibiktima. In Jesus' name, Diyo'y gaho. Intercede jud ko. But karon ingon ang mga batanon di ay, doon na gitawag og mga tinguhang unod nun. Nga, wa pa gani magminyo, nagpahilabot na, og nanghilabot na. Mga lalaki, aminin. Ay, mga lalaki, mami, di ba may balaan? Sa di may balaan. Kinsa nagpuyo sa sulod ninyo? Kinsa nagsulod? Kinsa, unsa nga tong lawas? Oh, kinsa nagpuyo sa sulod? Oh God, maluoy ka sa imong kagalingon. Ang Espiritu sa Ginoo nagpuyo sa imuhang sulod. Ug nakakita sa imong gibuhat. Aware ka na. Bisa ka sa kapadulong, gabit-bit ka sa imong lawas. Kung imuhan ng gibuhatan og di maayo, gikauban nimo ang Espiritu sa Dios pagbuhat nimo di maayo. Igsoon. Unsa gibuhat sa kalibutan sa mga batanon? Ug sa drawing, di gyud ma-drawing. Ang pangibog sa unod. Manangingon ang Biblia, flee. Ayaw mo diha. Makahugaw na ninyo. Nagpahilabot mo pa mo maminyo. Nang mga lalaki gyapon ang gikauban. Babae gikauban. Ug sa kuan pa luod kaayo paminawon. Ang kalibutan luod kaayo. Nang muratag kasukaon. Kita bilang naabitaw sa Ginoo, muratag kasukaon sa unsay trend sa kalibutan. Unsay gidawat sa kalibutan. Gisuka na sa Ginoo kanang gidawat sa kalibutan. Gidawat na ang same-sex marriage, parihang lalaki nagminyo, nagkissing puro babae, kaluod. Kiss the bride, bride ani. Alam mo, kiss the groom, kiss the bride. Ka may bride ani, puro maninag mga igsoon, kadumdum ka. We are really in the last days. Grabe ang nahitabo ron sa California, sa Amerika. Di makaya. Hasta ang bata nga siyam na kabulan sa tiyan, pwede pa nimong i-abort. Naibalaod. Unang sukol kay si Trump, anak. Tungkol kay mga demonyo na ang naglihok ba? Na ay nagpaluyong nga demonic force. Kay karong panahon na musugot kag dili, gibuhian ang puwersa sa yawa. But mind you, kung naagani mudaghan ang kadautan, mas mudagaya ang grasya sa Dios. Mo na ito makita. Mas mudagsang ang dautan, mas makita ang mga balaan. Amen ba? So kung ang kangit-ngit mo tabon, musamot kadanag ang mga tao nga nasa Ginoo. So makita na to, we are in the last days. Munang kita, dili sa dapit sa Ginoo, dili Ginoo to na i-adapt. Flee from youthful lusts. Di yun na pwede.
Mga lalaki, inay mong tapad kung ulitaw na, di yun na pwede. Mga babae, inay mong tapad, di yun na pwede. Maulaw ka sa Espiritu sa Ginoo. Amen? No? Dili na siya pwede. Hallelujah. Kung mingon ko karong gabi una nga, bukal kay ko, pornography. Gyoy, bisan pag babae, inigopin mo sa imong, kabalo ka karon, hasta mama, ibaligya yung anak para makakwarta. Naapa sa kilalayuan nga dapit ko, iligan, kinasuluran nga dapit sa iligan. Duha ka anak niya, edad 5 to 4 years old. Patubang sa Amerikano, nga naghubo. Bayran siya. Unsa naman na? Pornography is everywhere. Patig yung luura, Ginoo tabang. Makaingon ko nga, flee in town. You can do that igsoon. Mahimo na nimo if you love the Lord. Makahimo ka pagdagan, pagbiya na if you really is saved. Kung tinuod kang luwas. Ipahigawas nimo imong kaugalingon sa pangibog sa unod, homosexuality, pornography, salida nga mga mahilas, pakig-sex nga dili paminyo, mga minyo nga mudawat pag textmate. Oh God. Wala na. First round pa gani. Abi niyo, kamura, nabi po mo text na ako. Tinuod yan ha. Tinuod na, way exempted na to. But depende na nimo kung gahi ba imong bato or pusong mamon. Dakang biktima sa online dating. Oh, iyang bana, naapa ang bana. Basta gani imong bana mo tagotag cellphone, imong asawa magtagotag cellphone, dili ang cellphone dili i-share, bantayan na. Bantayan na. There is something there. No? Yeah. Sama day. Lingi ang ka. Pahulman pa. No? No, mahulman pa daw. Pahulman yun hantod. No? Sharing. No? Makalikay sa dili maayo. Once you are transparent. No? Dili man gyud ta exempted ani. Mubiktima man gyud ang yawa. Importante do na kay leader. Confess to your leader. Isugit, isulti. Naabiyay nagkuan ako, nanguyab na ako sa kuan. Gikan sa Amerika din. Imbis mo'y magpadalag dalar, siya nagpadalag kwarta. Ang Disyembre ba yung gahapon ang iyahang kuan kanang ihabit ang pamagi. Ay, nagpadala ko dalar, kay nagpadala ko nimo og kuan kanang package. Nay dalar didto sa sulod. Dayon pag-abot unana, pero dili makuha kung di ka mohatag og ipalukat og 100,000. Kangay manghatag man tuod niya, kita panoy pangayuan. Pagkahuman, wag yun di ay, nangwartar di ay, o daghan po kaayo, mga ingon ana. Ang uban, nga biktima perting daghana. Pero akong pagampo sa Ginoo, Lord, ang Happy Church Pagadian City, Lord, dili na gyud mabiktima among batanon. Wala na mabiktima Ginoo. Magmaalamon mo, ing na imong tapad, mag-bright ang tanan sa buhat sa yawa. Okay, 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Kanang youthfulness, kanang gipangbuhat na sa mga immature nga mga magtotoo. Kinahanglan mo hamtong ta. No, danghag nga buhat na. Nga mo resulta og kanang linugdangan nga musapir sa tibuok kinabuhi. Sayon ra kaing kalipay usara ka gabi pero giantos tibuok kinabuhi. No, so dili magdinanghag. Kinahanglan do na gyud kay focus sa imong kinabuhi. Ingon ang 2 Corinthians 7:1, minahal kong mga igsoon, tungod niining mga saad alang kanato, hinluan ta, let us cleanse ourselves from all filthiness. Sa tanang kahugaw, no? Hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas og espiritu.
ug maningkamot kita nga mahingpit ang pagkabalaan diha sa pagkinabuhi nga mahadlokon sa Dios. Kanang taong masimbahon, mo resulta na mahadlokon. Kana bitawng taong lalong magsimba, mo resulta na fear of the Lord. And the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Doon na gani kay fear sa Ginoo, bright na ka. Maalamon ka. Unang importante jud ang ato ang pinakalalom ang atong relasyon sa Ginoo. Kay diha nato mailhan ang Dios kung kinsa siya. Og butangan ta niya fear of the Lord. Butangan ta niya kanang fear of the Lord, dili na kanang mahadlokan na lisang ka, kundi fear not to do bad tubangan sa Ginoo. Amen? Mahadlokon atubangan sa Ginoo. Doon ay mga butang atong ginabuhat nga moapektar sa ato ang kalag. No? Gibuhat sa atong lawas, moapektar sa atong kalag. Doon na po ginabuhat sa atong kalag nga miapektar sa atong lawas. Ako is the very example. Ang akong kalag, grabing daghang sala. Masakiton nga kalag, dautan nga kalag, may resulta sa akong lawas nga nagdaot perme. Ingon ana day, doon nagyoy apektar. So kung naayo imong kalag, imong lawas himsog. Amen ba? No? So kung gusto ta nga atong lawas, body, soul, and spirit is kuan kanang healthy, dili nato tugutan nga atong ipagamit ang atong lawas kay moapektar ni sa atong espiritu. Ug unsa may daot sa atong sulod, sala, moapektar ni sa atong lawas. Doon naman ko tayo maukan sa una nga, kung dili ta kapasaylo, unsay may tabo sa atong tuhod, arthritis. doon na to finding sa una spiritual. Kung mag-arthritis daw ka, doon na kay arthritis, pangutanan mo kagulin mo kung doon na ba kayo wala mapasaylo. Kay usasa kuan kanang maka direct nga healing is you forgive someone. Kasi wala naman pasaylo, mag-suffer ka sa... Isa tayo magipang-arthritis dire, wa pa ka kapasaylo. Gawas kong nagkaon ka pirmig, maka-arthritis. Pero, but pasabot mo apektar sa atong lawas. So, unsay maayo nga atong gibuhat sa atong kalag, mo apektar sa atong lawas. So, kung ang imong kalag limsog, muna gingon nga, ang prayer, kanibitang atong pagbuhat bitaw nato sa mga butang sa Ginoo, makapakuan sa atong lawas, makapiktar sa atong lawas, makapahimsog sa atong lawas, makapabata sa atong lawas. Amen ba, igsoon? Palakpakan sa nato ang Dios, igsoon. Hallelujah. Thank you, God. Okay. Sa Matthew chapter 23, verse 25. Mauni nahitabo sa mga Parisiyo sa unang panahon. 25 to 26. Matthew 23, 25, 26. Pagkaalaot ninyong magtutudlo sa balaod, o kamo mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan sa sulod na puno sa inyong mga kinuha, pinaagi sa panglupig o kahakog. Mga Parisiyo, mga buta, limpyuhe una ninyo ang sulod sa baso o plato, o malimpyo usab ang gawas ni ini. Unsaon mo paglimpyo sa baso una? Unsaon paglimpyo sa baso una? Limpyuhan una ang sulod. Aya ang mga Parisiyo naglimpyo sa baso sa gawas, ulahi ang sulod. But pasabot, nindot kita naon sa gawas. Nagsultana, taas kay sanina, napay kalo, kaapi murag di kabuak og baso. Pero kabalo ka, mangatang di ay dito sa pultahan sa eskwelahan, kay dunay na text estudyante mo adto sa kalugar. Paghubo sa ilahan nindot nga sinina, makita ang kabahang sa sulod. Gabuhat og dili, tarong. Muna ingon Ginoo, mga tigpakaron ingdon. Nindot kay itsura sa gawas, nindot kay make-up, nindot kay sanina, nindot kay sakyanan. Pero ang sulod, hukaw. Insa limpyuhan una ang sulod. Limpyuhi una ang sulod. Kay
ang gawas malimpyo ra pod. Lisod kay ning limpyo sa gawas no nang sulod. Naay mga tao nga wala pa sa Ginoo, makita gyud nimo ba? Mga dagko bita kay granggo. Pero sa diyang manuluti na, mahibalaan nimong sulod. Unsay gawa sa baba, mailhan mo unsay sulod. Di ko kalimot sa kabugado sa Usamis. Abogado man tuod. Pero kita na ko ang sulod. Muna importante kay ang sulod mahinlo. Kaya ang sulod, panghuna-huna, pagbulutan, maunay sulod. Pahinlo, ingon ang Biblia, nahinluan mo na ko sa akong pulong. So ang pulong sa Ginoo mo, hinlo na to. Ganina, devotional ko, doon ako'y nabasa. Ingon din ko sa Ginoo, Lord, kini mga butanga Ginoo, ako yun yung giangkon. Ako yung ingon ng Biblia, Lord, kani Ginoo. Ako ning pangayo, ako ning giangkon. Mao ni akong kinabuhi. Sa mo basa ka sa Bible, tuguti imong kaugalingon nga malimpyuhan ka sa Ginoo. Kay ingon ang Ginoo, nalimpyo na ko mo pinagi sa akong pulong. Unsaon man pagkalimpyo kung walay basa-basa. Nga unta ang Ginoo gusto rang mulimpyo pero wala man in taon makakaton. So sayang mo basa ta, daghan pang malimpyo sa tuwa. Ug ka makalimot usahay ta nahugawan na pod. Sa diyang mubasa ta, malimpyuhan na po ta. Amen? Niya patas kalibutan nga mahugaw. Muna importante ang always cleansing, limpyo, malimpyo. We must cleanse ourselves gikan sa atong flesh o sa atong spirit. Kung maglaom ta sa Dios nga atong amahan, kinahanglan ato pangitaon ang pagkamatarong. We will seek holiness kay ang atong Dios holy. Kung ang imong Diyos balaan, ingon ang Ginoo, pagbalaan mo, ingon nga ako balaan. But pasabot, siparar mo sa dautan, kay ako, walay dautan dirin ako. Pero samtang niya pata sa kalibutan, daghan pa kayo mga butang nga, mga dautan, moabot na to. Di yung kalikayan, di ta mabot dautan, pero buatan mo abot na to. Ato na dayong isalikway, flee. Di mo yung kalikayan, no? Ato ginang ilimot, ato yan ng ipabiya sa atong kaugalingon aron di ta maugawan. Protektahan nato ang atong kaugalingon. Kinahang mo siparar ta sa atong kaugalingon para sa Diyos. This is for the Lord, unto the Lord. No? Kay mahimo tang available, mahimo tang andam nga gamiton sa Ginoo. Kung na-notice ninyo, kung naay mga butang nga, kanang naabi tay butang nga nakababag na to, gusto sa Ginoo mo gamit na to. Gusto sa Ginoo mo panalangin na to. Pero kung dunay mga babag sa atong sulod, mapugngan ang panalangin sa Ginoo. Dili bitaw mabuhagay, dili mahinder bitaw. Tong kay dunay mga butang nga nahimong nakaali sa panalangin. Gusto ba kag panalangin igsoon? Kanang ulay makaali. Kanang imong kaugalingon ba nga unsa naman ning kalibutan atong ipuy-an dili man ni taga diri atong kon atong kaugalingon nga I will live for God, akong kinabuhion niya para sa Ginoo. No kani akong kinabuhi karon i-pattern ako sa kinabuhi sa Ginoo. Whatever we give up, unsay atong gikuha sa atong kaugalingon para kay Kristo, God will replace it. Amen ba? Unsay atong gibuhian, atong gibulagan. For example, no, example lang niya, do na kay friend, nga imo gyud ang close friend pero nakadaldal nimo sa dili maayo, imo nang musiparar kaniya, daghan pag friends ihatag ang Dios nimo. I-replace na niya. Kung naa kay uyab nga imo gyung gibulagan kay dili ka bubuton sa Ginoo, God will replace it. Sa dihang magtuman lang gyud ka sa kabubuton sa Ginoo. Sa dihang magtuman lang yung ka, kung imong paboran. So separate yourself, isiparar imong kaugalingon, ug tuguti ang Diyos to be all that He said He will be. Tuguti ang Diyos nga mamuhat sa imong kinabuhi sa mga butang nga gusto niyang moabot sa imong kinabuhi. Amen? No? So, kaning atong first night is about separation. Because nakita nako nga mao ni pinaka
usa sa mga importanteng butang nga mahimong madawat nato tong kay di nato kalikayan unsa na karon ang dagan sa kalibutan. Ug di nato mabantayan ni ug dili nato ni ma-focus atong kaugalingon, matakdan yun ta. Makauyon yun ta. Usahay, dili, gikonbikta ko sa Ginoo ani. Kana bitang mutan sa Showtime anang nga mabayot bitaw nga magsige po tagkatawa bitaw. Palungon. Kay kuan bitaw na sa kayo kanang kuan kay ba kanang makapakatawa ba? Gauyon mo ka nagkatawa mabugaan nag ginagmay na ba kay na no? Pero konbikta ron ta sa Holy Spirit. Tungod kay dili kinahanglan kreatibo kang separation mahitabo nato. No? Dayon kung nakay makita nga mga tao nga kuan ay pasagdi lang na no. Naatay para sa kanya naatay concern. Pero una sa tanan kita available ta para sa Ginoo. Ngano kung available ta? Unsay pagi available ta? Sa diyang hindo ta. Pag-ingon ikaw worship leader, yes. Limpyo ko. Pag-ingon ikaw prayer, yes, ako'y prayer. Dili sa ko karon kay. Ay, ayaw sa na kanina ra ba? Pero ang dugo ni Jesus maglimpyo na to. Let's pray, God. Thank you kayo, Lord. Karabasyanda, Lord, the first night. Just allow your spirit, Lord. Sa mga butang gisgutan karon wala may isguti nga naglangkob Ginoo. Sa among pagsiparar sa among kagalingon, Lord. Sa daghan pa kayong area sa among kinabuhi. Sa panguna-una, sa batasan, Lord, sa pagsinultian, sa mga butang nga gusto sa kalibutan Ginoo nga mahimong ma-involve. Karong gabi una, ako ning gi-entrust nimo, Lord. Pinagi sa mong balang espiritu Ginoo. Mamuhat ka sa matag usana mo, Lord. Walay usa nga malabyan diri sa ngalan ni Jesus. Walay usa diri Ginoo nga dormant, dili mo response. Walay usa diri nga gahi ang kasing-kasing kun dili open, Lord. Because Lord, do na kay purpose namo. Giluwas mi nimo for a purpose, Lord. For a special purpose, Lord. Ug kay special man na Ginoo, kay special ka nga Dios nga mong gialagan. Dili pwede ming mo compromise, Lord. Dili pwede nga naami simbahan, pagawas na mo, naami sa dili maayo. Dili na pwede atubangan nimo. You demand, Lord, nga mo come out me, separate me. And Lord, may kuan ka sa amoa, may demand ka sa amoa, Ginoo. Salamat na sabta na mo ni tonight. And we offer you ourselves, God, in the name of Jesus. Samtang nakasi mong gilingkuran, igsoon. Ato ning pahimuslan ning higayuna. Unsa may mga butang nakapahugaw sa imuha. Huna-huna pagbati sa imong spirit, sa imuhang kalag. Ask forgiveness ni Lord karong gabi una. And the blood of God, the blood of Jesus will cleanse you tonight. And tonight is night of all nights because tonight magpalimpyo ta sa Ginoo. Humanta na ngayong pasaylo. Let's have deliverance tonight. Dili pwede nga ngatong lawas nga mo'y templo sa Dios na himong nahugawan na. Kung ngay kang pasaylo tonight and you are sincere in asking forgiveness, God will forgive you. And once God forgives you, wala na'y luna ang yawa sa imong kinabuhi. And tonight, be ready. Kaya dunay mga butang nga, kinahanglan mo gawa sa imong kinabuhi ron. Kinahanglan mo hawa siya diha. Tungod kay dili na iyang kuluyanan. Templo ka sa Diyos nga buhi. Kurabasyanda, Lord. Kurabasyanda, Lord. Kurabasyanda, Lord. Unsa may mga nakapakuan sa imong unahon na mga daotang tinguha, motibo, mga daotang mga binuhatan, mga nakahugaw, kabalo ka, nakahugaw through your eyes, through hearing, through seeing, nahugawan, namansahan, igsoon, ang dugo ni Jesus, maglimpyo ka nimo tonight.
Kurabashanda, Lord. Karabashanda. Kurabababashanda, Lord. Kurabashanda, Lord. Kurabashanda, Lord. Kurabashanda, Lord. Okay, Lord, cleanse me, Lord.